Mingodto. Yes, mingodto bro. Bro, mag-aikot mo, feedback man. Salamat bro. Kay minsulod ka bro. Sige bro, nakay ganaon sa ato ang ika-entertain mo bro. Nakoy concern, bagamay. Sige bro, saan bro? As may una gyud ninyo ang general na general conference o ang kanang imong giingon nga three angels. Kanang imong giingon nga three. Okay. Ang tubag Wala na ko kay kwan base sa kadalang brada. Brad, palihog ka na kog ibot sa imong microphone ba kay murag ga-feedback mo ta. og magsulti ka, i-off na ko ang mic, dili na ko ibto nang ko microphone kay hini mamukong tingog ko nimo kusog. So, Sige daw. kung tingog I-off daw imong mic, mo istorya ko. Wala ba iko? Hello, sound check, mic test. Ana na sir, para magkasinabtan na ita kay wala ang kwan. Na akong pangutan na sir. Asa may una ninyo aning duha? Ang Seventh-day Adventist General Conference o kaning Seventh-day Adventist nga three angels nga imong gipasakupan karon? very good. Okay, ako nang gion ang mic. Very good. Kana gyud mangutana daan una mo ingon nga gikan sa Pilipinas. Mangutana gyud daan una mo ingon nga gikan sa Pilipinas ha. Base sa libro nga nas kong kamot, ang uluhan niini Church Manual, revised 2016 edition, ang nagpublish niini ang itawag na to ang General Conference na naadire gala General Conference naadire sumala sa libro og sumala sa pahina 19 sa mao nga libro mo niya nga atong mabasa kung kinsay una kinsa bay una niya base sa libro hara. The result was that in 1860 a church name 1860 ang ngalan sa iglesia Seventh-day Adventist. So ang 1860 nga mo ay pagngalan sa iglesia nga Seventh-day Adventist. Sunod, this involved the organizing local churches with the members signing a church covenant and organizing of the various churches into one united body to constitute what is now called local conference. So sa 1860, gimension diya ang ngalan nga Seventh-day Adventist Church. O niya, matod pa sa libro sa nga gipublish sa conference, into one united body to constitute what is now called local conference. So ang tubag. Kinsa ang kinini ang nagsugod or ang unang nagsugod? Ang nagsugod ang Seventh-day Adventist Church Local Conference nga ang logo three angels o kanang General Conference nga imong giingon base sa libro maurag gyapon libro pero atong isukip ning usa ka libro nga ang General Conference na organized na sa 1863 sa libro nga Pardo 1863 bulan sa Mayo Organization of General Conference ato pag gi-organize ang General Conference 1863 una ang 1860 natubag ang pangutana sunod pangutana off na ko mic. Okay, sige sir. Laing pangutana nako sir. Unsa man gyud kay una pa man jud mo di ay sa general. Unsa man mong tuig na mugna sir kanang local conference three angel. Base sa imong gibasa sakto ba tong nadungog nako nga 1863 mo? Straight to the point. Okay, akong gion akong mic. Dili sakto ang imong giong 1863. Akong gibasa ang Church Manual revised 2016 edition sa pahina 19 nga ang 1860 mao ni ang pangalan sa Seventh-day Adventist Church unya sa 1861 ang local conference. Therefore, nagsugod ang Seventh-day Adventist Church Local Conference nga naa nagsugod sa 1860 ug 1861. Unya ang ilaha diri nga logo three angels. Kanang logo karon sa General Conference nga na-organize humala sa
libro nga The Upward Look nga na-organize sa bulan sa Mayo 1863, na-organize diya ang General Conference. Una ang Seventh-day Adventist Church Local Conference. Ang 1863 gikan sa 1860, 1861, 1862, pagka 1863 na-organize ang General Conference ug ang logo sa General Conference nga SDA kanang naikross diha na milutaw sa October 1 to 6, 1996 or 1997 dito sa San Jose, Costa Rica. 1996-1997 diha gi-official ang logo sa SDA nga naay cross. Mas una ang 3 angels nga logo. Sunod pangutana, iop na kong mic. Lain pangutan na clarify lang nagwa sa to 1860 no to 1861. Okay. Yes, 1860 to 1862. Diya ang okay. 70th Adventist Church Local Conference, ang logo 3 angels. Pagka 1863, diha pa na-organize ang General Conference. Unya, ang logo ana nila nga na-cross, diha pa na milutaw sa 1996 or 1997, diha sa San Jose, Costa Rica, Annual Council na sa General Conference, diha gipasulod officially ang logo nila nga na-cross. I-open na ko ang microphone ko. Okay, sige. Salamat kayo sa imong tubag, sir. 1860 to 1862 mo nagsugod. Ang pangutana, asang nasura mo nagsugod, sir, ani nga tuig? Unsang nasura mo gasugod, diba sa tawag aning ni ang Hawaii, sa Japan, China, unsa mang nasura mo nagsugod aning mga tuig 1860 to 1862? Okay, tubag. Diya po sa libro, kining nga libro, og kining libro nga Teaching the Adventist Way. Ano lang ko aning church manual nga gipublish sa General Conference. Sa 1860 to 1862 gimension dinhi ang Michigan. Ang gitawag na to Michigan, USA. Michigan, USA. So diha ang gitawag na to og naa diha ang mga pastor, naa diha si Sister White, mga kaubanan. So, Michigan, USA, ang pagngalan sa iglesia nga naa sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church. Naulahi man ang ngalan, pero sa kunang gingon kanimo pinangganggapo, ang doktrina, pagtulunan, nakabase sa Biblia. Ang ngalan, Seventh-day Adventist Church, Local Conference, diha sa 1860 to 1862, Michigan, USA. Pagka 1863, para makumpleto lang tanan, pagka 1863, diha pa na-organize ang General Conference niya. Ang logo nila nga na-cross, 1996 to 1997, sa San Jose, Costa Rica. So pangutana. Okay. So sa Amerika ra day mo nagsugod ani dito sa Michigan, Battle Creek, ano? Pagikan dito sa Amerika, asa man ni una nga pagsugod ani sa Amerika, ako lang daan nga kuan, ako lang daan pangutana before ta mo proceed ug asa mo dapit ni move gikas Amerika. Kinsa may unang Kristiyano diha nakapagkristiyano gid ng Amerika, Brad? Gikan sa pagkawa mo tuo ni Kristo, kinsa man yung mga tawhana ang unang nakapagkristiyano diha sa Amerika nga ang Amerika nakabaton og Christianity? Palihog ko na kong tubag. Bueno, salamat sa nindot ug hanay hapsay nga pangutana. Base sa kasaysayan, no, sa Amerika, kanang mga nagpuyo diya sa Amerika. Actually, kung imong balikan ang history sa Amerika, dunay mga sinauna gyud diha nga nagpuyo katong mga natibo nga mga Amerikano ug Amerikana unya kana so namay gitawag na to o Google aron pagdetalyan, pero karon sa Google di na to ibalik ang gitawag na to og specific, but sa kunang giyong kanimo ang gitawag na Brad, to diya ibalik og mga imong tao sa tubag kay Amerika. putol-putol, Brad, di na ko madungog. Ibalik sa palihog. Di na ko Sige, madungog kay putol-putol. Ang concern lang nako kinsa may unang nagkapagkristiyano sa Amerika nga nakabaton sila Kristiyano para si Ellen White nga imong giingon ug uban pa mga pastor nga imong gimension nakabaton og Kristiyano kundi sila nabunyagan nya
Ikaduha, kanang giingon nimong base sa American history o sa libro ha po na palihog kog presidente ni palihog. Okay, salamat sa pangutana. Okay, tanaw na to ha. Ang gitawag na to og kini akong tubag nga ah, okay. So ako okay ba kung tingog Brad Gapo? Go ahead, tinaw. Sige, sige. So, ang pangutana nimo is subliga kanang sa to? Imo pangutana? Ang pangutana nako kinsa may una nga nakapag-Kristiyano sa Amerika diin nga nakabato ng Amerika og Christianity. Unya diin ito o silang white ug uban pa ng pastor nga imong gimension nga nakadawat sila Kristiyanismo. Kinsa may unang mga tao dang nakapag-Kristiyanismo sila. Katong giingon nimo base sa history sa Amerika sa may ngalan ana libro ha og title ana or kanang page. Okay. Okay, akong tubag mo ano eh. Diha sa bisan ino namo ko yung mga libro po dire pero base lang sa itawag na to o Google ba Google. Imong i-trace up sa Google ang kining gitawag na to Google. American. Google. Sige. Oh, Google. I-Google sa nako sir, i-Google sa nako ha. Google nako. The first Christianity of sa kadali lang ha. The first ako sang tanawan ni Christian in America history. Base sa atong gikuha diri region in America, United States history. Nga source ha. Niingon diri, the first Christian to arrive in North America were Catholic who came to Florida in 1513 and began to build mission modern-day Texas in the early mid of 1500s. Muuyon ba kaani sir, deklarasyon sa United States history nga ang unang nagkapag-Kristiyano dia is ang Katoliko sir? Straight to the point. Okay, Tobago. Okay, Tobago. Wala man na nasumpay na ko ang iyong ganina nga kung magbase ta sa Google. Oh, sige, wait lang. So, ang akong tubag ganina, kung magbase ta sa Google, like what I said, doon ay gitawag na to og mga bugos diha sa Google kung diha ta sa Google magbase kay una ang imong gi-mention nga ang nakapagkatolik sa Amerika gitawag na to ang Katolik no mato pa simong gibasa but sa kun nang ingon nimo dili tanan nga naa sa Google moy atong gitawag na tugtuuhan ano man kay Okay sir. Ani sir. Kadala ha. Wait lang. Kung naa may nag-exist diha sa Google nga ang nakapakatolik diha o ang napaka-Christian diha sa Amerika is ang Katoliko. Siguro kanang imong gingon nga Kristiyanos is piki na nga Kristiyanos. Kay like what I said, sir. ang mga nagpuyo diha sa Amerika katong mga sinaunang kapuyo diha sa Amerika, mga mga natibo biya to nga mga gitaw na to mga Amerika base sa kasaysayan. Dayon kanang uban diha nga nagpuyo karon sa Amerika gikan na lang na sa gitawag nato og mga pagpanlutos. Gikan sa Roma ngano man diha sa paggahom sa Roma gikan sa paghari sa una kung imong basahon ang Daniel 2 na diha ang nagpuli-puli nga mga kingdom sugod na sa Babylonia, Media, Greece o Roma. Roma hari-hari o dugay nga tuig nga gahari-hari ang Roma mao nang diha sa pagput sa Roma ilang sa gitawag na to og papado nga pagluto sa gitawag na to Roma
or himuon nga makabig diha sa pagkakatoliko. So muna nga katong mga tao nga nagpuyo diha sa ubang naso sa Europa ning bakwit diha sa gitawag nato og Amerika. Muna nga katong mga natibo diha sa Amerika nawala na ang gitawag nato uban nga mga natibo kay gipangpulihan na anang mga tao diha nga mingikyas sa pagpanlutos diha sa Iglesia Katolika during sa panahon naghari ang Roma. Now, kung naamay Kristiyanos nga minggawa sa Google diha sa Amerika, amingon ako nimo nga 1 Juan 2:4 Living Bible Version, mingon ang Biblia nga siya nga magaingong Kristiyanos apan wala magbantay sa kasuguan bakakon kana siya wala kaniyang kamaturan. So base sa history na ha ug sa Biblia ako lang i-connect ang Biblia unya base sa Adventista. Ang Adventista sa kanang yung kanimo do naman po yung mga tao nga gikan sa palibot sa or gikan sa Jerusalem or sa Israel nga ning bakwit during sa mga persecution mo nang naabot sa Amerika ang nagbantay sa adlong Sabado kay gikan man kay ang Sabado gikan man na sa Israel ang Domingo gikan man na sa Roma ng Sabado, sir. ang Biyernes Kay gikan man na sa Sabado. Sa Sabado nya na. mga nagbantay sa adlong Sabado nga mao po'y nakaplaga ni Sister White o kauban si mga kaubanan diya sa Amerika ilang nakaplagan gani ang history ni Sister White is Methodist siya nagbantay siya sa adlong Domingo pero sa diha ni nga ang Sabado sir. nga kanang mga Amerikano diha nga nagbantay sa adlong Sabado na-impluwensyahan na sila katong mga Amerikano nga katong mga gitawag natong mga tawo gikan sa Israel nga nagbantay sa adlong Sabado unya ming biyahe o ning tabok diya sa Amerika kay dunay mga pagpanlutos lagi kasumala diya sa mga buhat sa mga apostoles or bisan sa history mo nang nakaplaga ni Sister White kanang Sabado pero kanang Domingo nga mangingon nga Kristiyanos mo nang Katoliko Sa anang Sabado Domingo, sir, kay balangay tana, sir. Langay tana. sige so pangutana Direta sir ha. Dili lang ko mo tuo atong imong gipangyaw-yaw karon nga ang Amerika una didto na ang mga lumad ana kay bisag grade 1 section santol ug section buongon sir di maglisod og tuo ana sir. Dire ko jud ko ha. Akong source klaro kayo ha. United States of America history gyud. Religion in America. Muni akong source ha. Karon ang pangutana kay niingon man bisag akong di lang ako ma-flip niya akong camera sir ang picturean sige lang magagamit ko OBS kay patanawon tiga ani ha. The first Christian to arrive nga niabot in North America were Catholics who became to Florida around 1513 and began to build mission in modern day Texas in the early minds of 1,500. Ang imong deklarasyon ganina nasayop ning kasaysayan. Kay matod di mo bugos ang resulta sa Google. Ikaw may nanghagit nako ganina Google, di ba? Triyan ako mo man ni result. Ikaduha. Napa Wikipedia. Ang source nako Wikipedia. History of Christianity in North in the United States. Ang unang nakaabot dito, ano ko ha, because of Spanish were the first Europeans established the method in North America, such as St. Augustine, Florida. Mga Katoliko man, sir. So, asa may akong tuohan ani kaning deklarasyon sa mga Wikipedia o sa United States America history o kanang imo nga bisag section santo grade 1 maglisod pagtuo. Amay akong tuohan ani. Tubag. Ang imong tuhan kanag yung pabor nimo kay Katoliko ka man Romano. Now kay dili man ko Romano Katoliko 70 Adventist Church man ko di jud ka mo tuon ako. Pero base sa gitawag og imong gibasa naputulan kanina ang akong gisulti nga pagingon ako og Googles doon na yung gitawag nato diya og mga bugos diya sa Googles gani pug ko gitawag nato og kinini gani kon imo last nato nga diskusyon wa gani ka tumutuo katong bahin sa Sabat nga ang Sabado Lord's Day. So kanang gikan to sa Googles di po ba? So dili tanang nasa Googles atong dawaton. Now karon kung imong nabasa diha ang gitawag natong mga history bahin sa Amerika kinini ang unang naabot sa Amerika ang Katoliko. Now, before pa ang
pag-abot diya sa Amerika, daan naman ga-exist ang Roma diya sa Daniel 2 nga nagpuli-puli og gahom ang gingharian. Una ang Babylonia, Medo Persia, Greece ug ang Roma. Naman na sa Daniel Kapitulo 2 nga nagpuli-puli gahom, natural na lang na nga bisan ka na sa Pilipinas gani, unang naabot sa Pilipinas ang Katoliko. Pero kanang imong pasakupan karon nagdala na og apostasya o kapagtunan. Ikaduha, nakataduha wag og tupak kanang imong gitawag og kinini ang giingon nga kinini ang piki nga Kristiyanos nga nakaabot sa Amerika. So kung doon na may mga bata, matupan mo bisag og bata nga bata dili mo tuo. Now, di na nako na problema kay di man ka bata pod. Dako naman puga. So di na nako na problema pero gitubag na kong pangutana nimo na ikalimod nga unang naghari ang Roma base sa tagna sa Daniel 2 na adiya ang mga kingdoms nga nagpuli-puli og gahom sa kalibutan. Umamagani na nga kung imong basahon usab ang history diha sa gitawag na to kay ang history nagkonfirma lang sa prophecy. So ang propesya gikumpirma lang sa history. So dunay kanang confirmation kinsa nang ikaapat nga gingharian diya sa Daniel 2 nagrepera ngadto sa Roma. Uni ang Roma nga kaniadto mao pagano gitawag na nataas naman sir, nataas naman. Karon pag-abot na sa gitawag og papado, so muna nga ang pagan Rome nahimo ng papal Rome. Pero mo lagi na nga ang mga nasod nga gidala kaning mga nasod sa Amerika, Pilipinas, uban pang nasod sa Europa, no? Gidala sa mga missionary nga mga Romano, Katoliko, Pagano, ang mga nasod nga didto gipasulod ang mga pagtulunan nga mga ang Katoliko. So, naabot sa Amerika. Pero katong bayan kang Sister White, wait lang. Katong bayan kang Sister White kay dito man nagugat ang pangutana nimo, katong kang Sister White nga nakaplaga niyang Sabado, siyempre katong nagdala o katong Amerikano nga nagdala sa adlaw Sabado, agikan to sa Israel. Kaya Israel, ang ilang adlaw dito nga ipahulay sa Sabado man. Ang Domingo gikan man na sa Roma. Ang Bernes gikan po na sa Arabia. So katong nahibaluan ni Sister White nga Amerikano, mao to ang tinuod nga misyonero nga gikan sa Israel kay gidala man ang Sabado. So mao nang Sister White nagbante sa adlaw Sabado og diha sa pagbante nila sa adlaw Sabado mao nang gingalan o gihinganlan ang iglesia og Seventh-day Adventist Church sa 1860 to 1862 na adiya ang local conference na Seventh-day Adventist Church nga ang logo nila is three angels. Diha nagugat ang ato nga pangutan og akong tubag. O sige, ako ibalik nimo ang dugang clarification. Sige. Ani sir, ato na lang ni i-grant without admitting for the sake of the argument nga mali tong akong gibasa nga history. I-observe mong mic murag nag-backfire ta. Sige. Okay. Mali itong kasaysayan. Ang pangutana na mao ni simbahan Katoliko kay Catholic Church magigiingon diri sa first kining United States History Learning Religion in America. Ato ning i-grant nga sayop. Ang pangutana sir, gawa sa simbahan Katoliko, kinsa man gi unang nakapagkristiyano diha sa Amerika kung imong i-deny nga mali ning ang history. Unya unsa man asa man gikan nag-ugat ning Kristiyanismo ha. Nakabaton silang White og Kristiyano nya mo nang na sila ga-organize sila drag kundi niya na ba? Kinsa may una gawas Katoliko? Okay, akong ibalik on ako ang microphone ha. So ako naman ang gituba base sa imong gibasa sa Google sa Google. Akong gisupa ang nato kanang Katolikong Kristiyanos. Gisupak na ko na tungod kay dili na mao ang tinuod nga Kristiyanos Biblia. Pero ako nang tuuhan nga do nagpag-Christianize diya sa Amerika. Like what I said, base sa Daniel 2, na amang guilas nga kingdom diya ang naghari ang Roma.
So Roma man. So siyempre kanang Roma mao na nag-introduce ngadto sa uban nga mga nasod, gidala ang mga pagtulon ang kanang Katoliko, naabot diya sa Amerika, naabot diya sa Pilipinas, sa Pilipinas, naabot dito sa uban nga mga nasod, mao na ang imong giibasa nga Katoliko. Pero gisupak na kuna tungod kay dili ba na ang tinuod nga Kristiyanos nga naa sa Biblia kay ang gidala sa mga misyonерong Katoliko sa Amerika, Domingo man, larawan man. Sige. Nya ang sa Biblia Ano nga lang imong Domingo larawan, sir? Sabado man ang diha ang Sa ilang tana, pahulay. sir. Unya gidili man diha ang larawan og ribulto sa Kristiyano sa Biblia. Sige, sir. So akong gisupak na ang gitawag nato og Kristiyanos nga Katoliko. Pero akong gituuhan na nga nagi mga gitawag nato og mga nasod nga gisulod sa gitawag nato Katoliko kay Daniel 2 naalagi diha ang tagna ang prophecy gi-confirm lang sa history nga dunay mga gingharian nga naggahom sa kalibutan, which is usa ni ana ang last mauna ang Roma nga imo karong gipasakupan, mao na ang naabot sa Amerika, sa Pilipinas, ug mao na ang tubag nako sa pangutana. Sige, sir. Sige, go ahead. Ane, dili jud ka magkatug-an, sir, nga gawas sa Katoliko kinsa man gyud ang nagkapagkristiyano. Wala na kay matug-an ako, wala kay mo proceed ko sa laing pangutana. Okay, tubag. Gawas sa Katoliko diha sa Amerika nga Domingo, naman po mga Kristiyanos diha nga Sabado. So kanang mga okay, sir, Kristiyanos ani, diha sir. nga Sabado sa Amerika, mo na ang 70 Adventist Church. Lagi, sir, lagi, sir. Wait lang ha. Base Diba, sa dictionary, ani, sir, ang i-grant na to, 70 ha? Adventist Kadali lang, recognize sir, siya nga kadali lang. Kristiyanos o Christian. So kung doon na may Kristiyanos diha sa Amerika nga Domingista, mao na ang na-Christianize sa mga Domingista kanang kita to Katoliko. Pero naa po yung Kristiyanos nga nagbante sa adlaw Sabado. So mao na ang 70 Adventist Church diha ug mao po na Okay. ang nagdala So, diri diretso, sir, sa makapokus Pilipinas. lang ko ani, sir, ha? Kristiyanos nga nagbante sa adlaw Sabado nga gikan sa Amerika, gikan sa Israel, na sa Amerika, gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas, mao na ang Kristiyano Nabuking Ginoon. Sir, dire ko focus, sir, ha? Focus. Asa, wala. Nal. go ahead. Inani, sir. Inani akong pangutana. Akon sakyan ni mong Sabado. Kaning silang Ilin Goldwhite kay nakabaho man nakabaton magani og Sabado, sir. Ang pangutana ani, kinsa may nagsangyaw, kinsa mang tawhana nagsangyaw nila, sir. Nga mao ni ang igpapahulay Sabado gyud. Kinsa mang tawhana para i-Christianize silang Ilin Goldwhite diha nga mao ni Kristo, mao ni ang kaniadto. Ya, mao ni ang ano ba nagkapag-Kristiyanismo mismo ni Ilin Goldwhite kung i-deny nimo kung piki ang Katoliko nga niabot diya sa Amerika. Kinsa man gid, sir? Okay, tubag. Ani sir. Basta ba ni gabasa-basa silang Ilin Goldwhite og Biblia din nakabasa oy namday Sabado diri diay nya. Amo ning magdaplat og Sabado ani. Usa may ikanan ni sir, usa may yung pinaka-point nila diri nga nakabaton sila og Kristiyanismo og nituo sila ni Kristo. Tubag. Okay. Si Sister White, sa wala pa siya naibalo sa kanang kasuguan sa Dios sa adlaw Sabado. Methodist na siya. Domingista na siya. Pero ang pangutana, kinsa may nag-introduce kang Sister White nga ang Sabado mo'y pahulay, tinuod nga pahulay, dili ang gitawag nato og Domingo. Sa kasaysayan sa simbahang Adventista, doon nagyoy babae. Usa ka babae nga miduol kang Sister White kanang gipakitaan og mga pamplito o niya Biblia nga ang tinuod nga pahulay mao ang Sabado. Or kanana ang Sabado kung Saturday. Kay dili man siya Bisaya, Amerikano man siya, so Saturday o Sabat. So kana pod gikumpirma po na sa vision ni Sister White nga mao ni tinuod gyud nga ikapahulay kanang Sabado kung Saturday. So mo na nga kinsa nga tao dunay mga
ngalan nga gisgutan sa simbang Adventista kung kinsa ang nagminduol niya. Dayon ikaduha, ang Biblia mismo, no? Dili tao nagpatuo kang Sister White nga Sabado ipahulay. Ang Dios mismo gyud sumala sa Biblia. Ang Dios mismo mao'y nagpahibalo kanato sumala sa Biblia nga ang ikapito diha mao na ang Sabat o Sabado. Ninggamit lang ang Dios og mga tao para ang tao makatulto sa tinuod nga igpapahulay nga dili Domingo. Natubag ang simpleng pangutana, sunod pangutana. Laing pangutana, sir. Pwede ba nimo nga hinganlan tong tao nga babaeng isa nga giingon nimo nga maghatag na iling gold white og pamplito? Makahingalan ba kadto? Yes, makalan ta na, pero kinahanglan pa nako pangitaon tong file nako nga libro nga mo'y minduol kang Sister White. Kaya during that time, ang ilahang gitawag nato og pagdawat sa kamatuoran is dili ingon nga kananabang tawag bitaw nga tibuok yun nilang nadawat. Anam nila na receive, anam nilang nadawat, dili diha nga panahon nagdungan og receive ang kamatuoran. Kay Daniel 8 ang kamatuoran gilubong biya na, dugay biya nga gilubong ang kamatuoran, wala gitugan sa mga pangulo nga nagahom sa kalibutan, partikular ang Romano Katoliko. So anam nila nadawat. So kung imo kong tagaan og pipila ka minutos, pangitaon ako ang maong libro na para Lang sir, ano na lang sir, di na lang. Sige. Kay bawo kong Sige. yun na, So ani ha, kinsa mang tawhana ron sir nga nakabisita sa Amerika ba, gikan dito sa Israel, unya balik diri sa Amerika ron sa ngyawan sila mao ni adlang igpapahulay sa Sabado. Kinsa man gid sir, kay katong giingon nimo nga babaye, posible to siya nga nituo tong bayana kaning giwa nimo ginganlan ba, posible nga katong bayana ang nituo nagsangyawan gid to sa laing tao nga gikan sa Israel para makahibalo sa nga dunay Sabat. So kinsa man gyud tawhana ani nga nakapasangyaw diag Sabado gikan sa Israel? Okay. Tubag. Base sa Deuteronomio 29:29, kung wala gisulti sa history sa Adventista, di ko mo hatag. Kung silent, kung naa. Now karon, wala man gihatag ang ngalan kung kinsay nagdala gikan sa Israel padulong sa Amerika, ug ang Amerika nakahibalo ang mga American citizenship nga ang tinuod di ay nga igpapahulay sa Sabado. So wala man, siguro uban nga mga files nga kinahanglan pa nako i-research, but wa man ako as far as sa akong concern karon sa atong pagtuon karon, kinini ang di ko kahatag pa kay wala pa man ko research anang bahin sa sige sir, sige. Gawas lang Sige. Ani sir, ani akong concern nimo sir. Sir. But So asa kadali lang sir. dili ikalalis o you cannot deny the fact that ang Sabado is gikan sa Israel, ang Domingo gikan sa Roma, ang Biyernes gikan sa Arabia. Kung doon na may Amerikano ug Amerikana nga nagbantay sa adlaw Sabado, dili na gikan sa Roma, dili gikan sa Arabia, gikan gina sa Israel. Now, sama sa Pilipinas, wa may kadto sa Israel, pero tungod sa Biblia nahibalo mi nga ang Sabado igpapahulay. So dili man kana ang rason tungod kay awa ka kini ang Israel kami ana sa Pilipinas para sa atong Sabado. Ang Biblia Sige sir. Nataas naman. Gamay ra akong kwan. Ang sana bisan pag walay Israel nga muanhi sa Pilipinas. Bisan pag wala pa Israel nga muana sa Amerika. Ang Biblia, ana may Biblia during the time, ang gikinahanglan lang ang pagbasa raman, so mao na ang kamatuoran nga ang Dios mismo nagpahibalo kanato nga ang ikapito sige, sir. Sabado og dili Domingo. Nani, sir. Pangutana. Ani sir
Ako lang tong gituyo og pangutana kay ingon ka gasugod mo ning tuig nga 1860 to 1862 sa Amerika. Unya gipag-trace up na ko ni kinsabang tawhan ang nangabot gikan sa Jerusalem padung Amerika o una nagkapag-Kristiyanismo sa Amerika. Wa man kay di man ka mo dawat atong deklarasyon sa Google nga ikaw pa man ta mismo miingon nga i-Google. Ya pag Google ako kay Katoliko man. Og i-deny nato ning Katoliko, sunabli man ang imuha sir kinsa yung di man gyud ka makatug-an og kinsang mga tawhana og gikas Jerusalem nangabot niya gi-Christianize ni si Ellen White pamutuog sa Sabado. So, di ginato ni ma-prove nga naka-connect gid mong tinuod og naamoy succession dito sa apostoles ni Kristo sa iyang simbahan gitukod. Ingon ra ba kang di-connect ra mo. So tuyok-tuyok lang ta diri sa Amerika sa. Sige. Gikan sa Amerika sir. Kaning imong angel sa gipasakupan karon. Putol-putol man ni buwan. Dalan sila. Gikan sa Amerika kaning imong three angels nga gipasakupan karon. Unsa mang tuigan ni abot na diri sa Pilipinas, unya kinsa mang tawhanang responsable ana nga nagdala gikan sa Amerika padung diri sa Pilipinas. Nabay usa man ni nabamoy mga misionaryong pastor nga nangabot gikan sa Amerika nya gisangyawan mo nya mo na nakabaton mog three angels. Tubag. Okay, bueno, salamat sa pangutana. Mayo kay nangutana na ka sa historya sa Adventista, basin og maloy ang Ginoo. No. Ano sir? Confirmation lang sir. Maloy ang i-confirm lang ako. I-confirm lang sir. Sa Adventista ang kasaysayan, at least nga si Brother Gapo pohon mahimo na niya siyang law Dili sir. provider o law promoter. No. Ani sir. Ani akong concern sir. Gikan sa Kadalan sir, Amerika, concern sir ako sir. Kadali lang. Sa tuig 1904 to 1905, ay ipakita na ko sa tuig 1904 or 1905, mauni ang gitawag na to og ginini ang kasaysayan, no? Aron nga ato maidukahan or ato ma-educate kini si Brother Gapo Eugene o brother, no? Amo ni ang tubag na there is sa Adventist sa History of Our Church pahina 988 988 nga pahina. Okay? Ang nabutang din in year 1905, okay, G.E. Erwin visited the Philippines on his way to the General Conference where he Unsa man ang recommended history, unsa nang libro ha sir? ang uluhan History of Our Church, page 988. Sa history ni sa Adventista, kay imong pangutana, bahin man sa Adventista. History of Our Church, page 988, sa Erwin, ning bisita siya, ngadto sa iyahang biyahe sa General Conference, o niya, ming-agi siya sa Pilipinas. Philippines on his way to the General Conference where he recommended that is they began at work on the island by placing coal for shore in Manila. Responding to this recommendation, R.E. Caldwell from Australia arrived before the end of that year. So si G.E. Erwin, nakita niya sa dihang ning biyahe sa padulong unta sa kananaang General Conference sa paghunong niya diya sa Pilipinas, no? Nakita niya nga ang maong isla o kining Pilipinas na kinahanglan og missionary. So gi-introduce niya or nag-request siya nga ang ipadala diya sa Pilipinas, particular sa Manila, si R.E. Caldwell o sa compulsor. Og so wala pa matapos ang tuig sa 1905, miabot gyud si R.E. Caldwell sa Pilipinas, no? O niya gikan sa 1905 padulong ngadto sa 1911 na naghihimo diya nga mga pagwali, missionary, pag-evangelize. Og 1911 sumala sa SDA Encyclopedia volume 10 edition 1966 page 988
nga sa tuig 1911 doon na nabaptize anak nga time. Pila ka buok ang nabaptize? 18 baptized in March 1911. A church of 18 members was organized in Santa Ana with a complete set officers. So usa sa nabautismuhan diha mao si Felix Isagon Manalo. Nya na organize diha sa Santa Ana. Dunay simbahan nya napoy 18 ka membro. Pagka 1916 gikan sa 1911 tuloy-tuloy ang buhat. 1916 SDA Encyclopedia Volume 10 Edition 1966 page 989. In December 1916 Tagalog area around Manila with 752 members and 8 churches was organized into first local conference in Asia. Pagka 1916, mintaas ang mga simbahan, mingdaghan ang mga simbahan, mintaas ang mga membro, doon na 752 ka mga membro, o 8 ka simbahan. O kana nga gitawag nato og logo nila is 3 angels pag gina ilang logo, 1916. Karon pagka 1923, nagsulti man ang balaod sa Pilipinas nga kinahanglan magparehistro. Amo nang usa sa girehistro. Unang rehistro sa Adventist sa Pilipinas 1920. Ang giparehistro under sa General Conference Corporation na ang ngala 1923 ha Union Mission Corporation sa unang rehistro sa Adventista under General Conference sa 1923 korporasyon na tuloy-tuloy na gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao, korporasyon na. O niya ang 3 angels nga logo nga nakabalik ang 3 angels nga logo kinini ang bali ang logo gikan sa 1983 is 3 angels. Nawala lang ang logo nga 3 angels sa tuig 1996 or 1997. Giusab naman nila ang logo nga 3 angels ila namang gipulihan og cross. Munang kami nga mga Adventist daghan man ang gihimo sa Adventista sa mga leaders ila man gianam-anam pag sama sa Romang Katolik ba nga sa tuig 336 ang konsil sa Laodicea giusab ang pagkabalaan sa adlaw Sabado tas Domingo. Pagkalain na po nga tuig, lain na po nga council, ipasulod na po ang purgatorio. So ang gihimo sa Adventistas makadakuan kaniadto ilang gihinahinay usab ang kamatuoran. Gibiyaan ang iglesia, may sulod sa negosyo. Dayon, sa diyan ng negosyo na gibiyaan na po ang 3 angels nga logo, gipuli na po ang cross. So nakahibalik ang tinuod nga iglesia sa tuig 1990 nga gibalik ang iglesia dili korporasyon nga gibalik pod ang logo nga 3 angels mao na kami karon iglesia sa 70 Adventist Church nga 3 angels lahi mi sa General Conference nga korporasyon mao na ang history sa Adventista gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas hangtod karon sa pangutana. Laing pangutana sir. Kaning 3 angel mid 3 angel. Kaning 3 angel nga niabot diri sa Pilipinas nga gasugod sa Amerika. Kristo ni dili. Tubag. 1 Juan 2:4 kang Kristo ni, 2 Juan 1:9 kang Kristo ni nga iglesia. Maingon man ang Biblia, 2 Juan 1:9 bisan kinsa katong magauna. Unya wala magpabilin sa pagtulon-an ni Kristo, dili siya or wala siya makapanag-iya sa Dios. 1 Juan 2:4 bisan kinsa nga nagaingon ako Kristiyanos apan wala magbantay sa kasuguan baka kun kana siya wala kaniya ang kamatuoran. So kanang 70 Adventist Church nga gikas pagsugod iglesia nya ang logo 3 angels unya nabalik lang sa tuig 1990 kay gibiyaan ang iglesia gibiyaan ang logong 3 angels mao na ang kang Kristo nga iglesia salin matuod nga iglesia sa katapusang mga adlaw. Sir pangutana. Kay ka Kristo magka ni sir, unsaon nago pagtuong ka Kristo ni nga nikunik raman day mos matuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Straight to the point. Bueno, ang simpleng tubag ana base na sa pagtulunan doktrina. Sina sa
Basta ganin na diha. 2:1 sige ako nalibasa din he. 2:1 Diha ni mo mailhan kon tinuod ba o bakak ba? Kang Kristo ba o dili ba? Base sa 2:1 og daghang pang bersikulo, bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa doktrina ni Kristo, tuluhan ni Kristo. Siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluhan ni Kristo. Siya nakapanag-iya sa mahan ug sa anak. Liman ka na bisan kinsa magauna kuno. Unya wala magpabilin. Ha? Usa kuno wala makapanag-iya sa Dios. Nya kun imo pang idugtong ang 1 Juan 2:4 na muligon pagayo ang kamatuoran nga mao kini. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya o sa Living Bible, nag-claim nga Kristiyanos apan wala magbantay sa mga sugo. Kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So kanang bakakon referado na sa ningbiya sa sugo sa Dios ug walay lain nagtuman, nagpromote sa kasuguan sa Dios ang Seventh Adventist Church under the banner of the Three Angels. Sunod pangutana. Mao yun ba ka? Nga ang gitukod ni Kristo nga simbahan nagsugod sa Jerusalem. Mao yun ka ni o dili? Kung pangutana ha. Mao yun ba ka nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagsukad jud sa Jerusalem? Yes or no? Yes, sumala na sa Lucas, dako kinang yes. Sumala na sa Lucas 24, versikulo 47, magsugod sa Jerusalem. Sugod sa Jerusalem, wala magsugod sa Roma ang pagtulunan, wala magsugod sa Arabia ang pagtulunan, wala magsugod sa Pilipinas ang pagtulunan, nagsugod gyud sa Jerusalem. Particular, nagsugod gyud sa Israel ang pagtulunan. Kay Marcos City, Sai City, kawang ang pagsimba. Kung ang imong doktrina o pagtulunan, hinimo lamang tao. Kung ang imong pagtulunan, hinimo lamang sa tao. Hinimo lamang tao. Gikan sa Roma, gikan sa Pilipinas, gikan sa Amerika. Kawang ang pagsimba. Kinahanglan, gikan gyud sa Jerusalem. Sunod pangutana. Okay. Unsaon ako pagtuo karon nga iya mos Ginoo nga gikan man di ay sa Jerusalem ang tinuod niya kamo nagsugod raman sa Amerika ni adtong 1860 to 1862 ingon nimo straight to the point. Asa may atong tuohan anig dawaton nga simbahan katong nagsugod sa Jerusalem o nagsugod sa Amerika? Asa ning duha? Okay, tubag. Tubag. Ang pagsugod sa Amerika, dili doktrina ang kasugod diha. Ang pag-organize sa mga tao nga mubalik sa doktrina nga gikan sa Jerusalem. Subliyon ko ha, ang pagsugod sa Amerika nga mga Adventista, wala magsugod di ang doktrina. Gani, sa diha, may abot diha ang Sabado, nahibaluan nila ang Sabado, nahibaluan nila ang sugo sa Dios nga kinigikan sa Jerusalem, gikan sa Israel. So dili ko nimo pwede nga imong patubagon anang duha kay puro man na insakto kay dili mo abot sa Pilipinas ang adlaw Sabado ang napulo ka sugo, dili mi makahibaluan na kung walay gikan sa Amerika nga nagdala diri sa Pilipinas. Kay ang gidala sa Pilipinas sa Katolikong pagtulunan Domingo man. Salamat mi sa Ginoo nga dunay Amerikana nga nakahibalo sa tinuod nga ipapahulay nga gikan sa Israel, gikan sa Jerusalem. Kano diri sa Pilipinas. Ang problema lang kani aksyon o apostasiya or nawala sa kamatuoran ang General Conference sa tuig 1905 padulong ngadto sa 1923 hangtod sa 1991 ilang giparehistro negosyo korporasyon the same sa Roman Catholic nga wala nag-recognize nga iglesia, gi-recognize na ingon nga negosyo. O sunod nga pangutana. Okay. Sunod pangutana sir. Para matrace up gid nato ni nga tinuod mo nga simbahan nga iyas Ginoo. Kinsa mang tawhana gikan sa Jerusalem padulong sa Amerika ang nisangyaw diha karon og pulong nga makabaton og doktrina ng inyong gi-organize diha, makahingalan ka ba o dili?
Palika ang pangutana, Brother Gapo, palihog kay sa last nga part na putol. Okay. Akong pangutana niya, kay nagsugod man dahil mo na organize mo sa Amerika ang inyong mga doktrina, gikan yun kuno panahon pa sa Jerusalem. Palihog ko go sa imong mic, sabi. Ayan na. So, ani man, kinsa mang tawhana imong matugan karon, gigikan sa Jerusalem ni abot sa Amerika aron sangyawan si Ellen White og Kristiyanismo. Kay gidinay man nimo ning Catholic Church para ma-prove na ko karon naamoy koneksyon sa mga apostoles kay ingon ra ba nimo ni connect mo og kay Kristo. Kinsang tawhana makahingalan ka ba? Yes or no? Akong i-on pagbalik ang mic, ha. To be ang question, Brother Gapo, as par nga dili pa kompleto kung research bahin sa kung kinsa ang nagdala sa Israel padulong sa Amerika. So di ko kahatag og ngalan. But sama sa gingon ganina sama pananglitan naami sa Pilipinas na mga baguhay sa Pilipinas nga nakabig sa pagtulon ang Adventista nga Three Angels. Bisan pa og wa may kaadto sa or walay Israel nga misyonary nga mianhi sa Pilipinas, but ang Biblia usa na nakabuhing ebidensya nga naghatod kanato sa kamatuoran. Ang Biblia ba Biblia? Wa may kaadto sa Israel, pero ang kaluwasan nga gi-offer sa Dios alang man sa tanan, so miabot ang Biblia sa sa Pilipinas, sa Mindanao. So ang Dios mismo, siya mismo yun ang utor ngano nga ang Amerika nasudlan sa adlaw nga Sabado o ipapahulay or nahibalo sa matuod nga pahulay. Ang Dios mismo ana nga plano. Ang Pilipinas usab, bisan pa og ang Amerika, ang Pilipinas, ang uban nga mga nasod gibawalan kaniadto sa Romano Katoliko sa pagbasa sa Biblia. But plano sa Dios nga mobilise gyud ang kamatuoran hinungdan na kung wala mo ko'y ngalan nga tao mahatag, pero dunay labang Dios ang akong i-promote kanimo nga maoy nagpahibalo kanato nga ang matuod nga kapahulay nga nadungog o nahibaluan sa Amerika, nadungog nahibaluan sa Pilipinas, ang matuod gyud nga Dios maoy nagpahibalo nato ana. Sunod pangutana. Okay, before ko mangutana sir, muribat sa kong kadyot tira. Mga 2 minutes siguro, 1 minute, ana lang. So, dili nako Kung ako kay dawat, mangutana dili ka, ko, di ko magatuan ning imong giingon gikan mo sa Ginoo. Kay in the first place, gipangutana ka na kung kinsa bang tawhana ang nag-Christianize nila diha nga makabaton sila anang doktrina ha. Gika Jerusalem, wa kay matugan, pasabot ana Pilipinas to Jerusalem, a Pilipinas to Amerika, makadugtong pa ka. Pag-abot na sa Amerika to Jerusalem, putol na. Susawan man ni ron, maingon pa mo connection mo sa Ginoo nga putol. Diha palandaan, wa nakakahibaw. Usa man yung tinuod magkamo dapat kahibaw mo, ana. Now karon ang pangutana, kaming Katoliko, kahibaw ba mi? Kahibaw mi. Gikan sa tawag aning ni ang gikan sa Espanya, padulong sa Pilipinas, si Father Pedro Valderrama man, nagkristiyanismo na to dire, hinungdan nga nakabaton tag kristiyanismo. Nagikan dito sa Espanya, kinsa may nagkapagkristiyano ng Espanya nga makabaton sila kristiyanismo, si San Pablo, si Santiago. Nya mo nag-giingon ni San Pablo sa Biblia nga moadto sa Espanya. That's why. So kanang kristiyanismo nga niabot diri sa Pilipinas, mauna ang dala nilang Santiago, gisangyaw diri sa Pilipinas, og nilang San Pablo. Kanang simbahan na nag-ugat pa na dito sa Jerusalem. That is why the history of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem. Unsahon ako pagtuwa ng imo karon nga tawag ganing ang pag-abot sa Amerika, putol na magagika Jerusalem. Kalibutan kinsang tawhana ani. So diri ko mutan na lang ko ani Biblia ang imong giingon na abot sa Pilipinas. Kinsa man tawhana gadaan ang Biblia diri sa Pilipinas. Unang nakabaton ang Pilipinas og Biblia kinsang tawhana. Then unsang klaseng version sa Biblia ni abot diri sa Pilipinas? New King James Version ba, Living Bible o sa man ni? Okay, tubag. Sa di pa ko motubag sa pangutana, mosugot ka ba nga
ako na usab ang mangutana nimo. Kana kung masugot ka pero dili, sige ikaw rin pangutana permente. Sige, go ahead. Dagan pa yung panahon. Sige. So, mangutana ko nimo. Okay ba? Mangutana ko nimo. Go ahead. Sige. Imo mong gyung insist nga kinahanglan gikan sa Israel, gikan sa Jerusalem dapat walay putol. Kinahanglan maka-trace up sa kagikan sa iglesia, ngano miabot ka na nga iglesia, sa gikan ni mga iglesia, yun sa igadala. Pangutana. Gikan sa Old Testament, magsugod ta sa Old Testament. Before ang New Testament na may Old Testament. Diha sa Old Testament, kinsa man nga katawhan diya nga nagbantay sa adlang Domingo nga gihatod sa Roman Catholic, tubag. No. Ani sir, dili na ko na tubagon imong pangutana kay pinataka man na. Ang atong gibasihan din hiba ang simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa Jerusalem tuig 1st century AD. San Mateo 16:18. So ayaw nagkagkot adtong ni ang Old Testament kay wa pay Kristiyanismo adtong tungod. Mga Judaism pa man to dito, mga Israelita, wa pay Kristong nag-exist nga natawo sa kalibutan diha nga nakig-uban na to. So direta sa Kristiyanismo atong basihan kay in the Old Testament walay Kristiyanismo pero mangutana ka og nabay nagbantay Domingo dito naa. Karon ang pangutana diri ko sa Kristiyanismo naman ta. Sa Kristiyanismo di nasugod ni Kristo kay ang Kristiyanismo nagugat din na ni Kristo. Ay, pangutana og pinataka sir. Sunod pangutana, matud pa nimo pinataka nga pangutana. Nakadungog ka ba sa wait lang. Kuan ba kaniya? Taka lang ha. Tuluanan ba mag-usapan pagpangutana? Sir, bang kuan ba? Tubag na lang Gikan ni ko. Kristo gatukod sa simbahan asa man na naabot kung kamo ba na ano ba? Di kay pareha nimo ni claim kang Niconicus Ginoo, Niconicus simbahan nga gitukod. Ya paluap ako pangutana regarding nimo to niagi pag session na to. Mo yun baga kato simbahan nga gikunikan niyo mo to tinuod. Ka mo pagalan ni giubanan ni Kristo o gipasaligan niya nga dili mabungkag ng kamatayon. Karon gitrace up na ako ning imong gasugod sa Amerika, putol naman mo gikan sa Jerusalem. Sige. Sunod pangutana, sige. Adi lang ka nang kupugson kay kinini ang Palasi question mo na. di na ka nang kupugson kay daghan naman kag alibay. Although kanay mga alibay is di na ko ana mo daginot kay niyaman ko sa itawag yun o focus ko Hindi sa kito kamaturan. katuuhan tong imo ha bisag grade 1 section santol dagang mga mga to. palasyos nga mga pulong, di na ka tumunaginot. Nasod pangutana, anita sa New Testament o Bagong Testamento. Mato pa nimo ang Kristiyanos Kana ba? nag-ugat kang Jesus Christ o kang Kristo. Sumunod tinubdan sa Kristiyanos. Okay, pangutana sunod. Nabay mabasa diha sa Bagong Testamento nga miingon si Kristo nga kamo Romang Katolik tagaan tamog Domingo naa o wa tubag. Dili man about Domingo ni atong topic sir. Walang Kay kung gyapon dili ginuto gyapon na to ning Domingo adlaw ipapahulay na ay mabasa sa Biblia Sunday Sabat. Unya asa man nga Sabat dapit normal di mo na sinyoha. Di aron is Katoliko kay wa pa may Protestanteng nag-exist at that time gigilitok na ang San Mateo 28:1. Translation aning Greek Tagalog interlineal. Now focus sa history sa church ba church dili doktrina. Kaya ako sir magtuon kog simbahan kung gikan ba ni sa Ginoo dili di man doktrina akong tun-an. Kay doktrina akong tun-an sir. Bisag asar ko amba kay born again daas Biblia among doktrina brad. Saksing Jehova na Japon brad. General Conference maas Biblia among doktrina brad. Adtong Iglesia ni Kristo labaw. Basahan kag Roma 16:16. Hulong tagas tatani mo amba parehong gadalag doktrina na sa Biblia. So ang atong stress apon nga ugat ani ang founder og ang history gud asa ga ugat ni. Pareha ng imo ko. Nag-ugat na din mo sa Amerika 1862. Gitrace up na kung nabo may connection sa Jerusalem. Gikakahingalan ka sa tawana diya ga sangyaw ni Ellen White pero magkabaton sila kamatuoran kunuhay. Putol na mo diya. Sige. Okay, so di ka ba mutubag sa kung pangutana direkta kung doon na ba'y sugo or niingon ba si Kristo nga kining Domingo ako ni ihatag sa Romang Katolik ingon nga sugo
Adi man kamo tuban direkta, sige anak ko sa lain nga pangutana base sa libro ninyo Brother Eugene Gapo. Sumala sa libro ninyo nga ang uluhan Catholic Question and Answer, sulat ni Father John. Sa gitawag na to og libro ninyo na amay gitawag na to diri nga Code of Canon Law sa pahina 109, no? Unsa nga number sa Code of the Canon Law na? Gikutlo lang sa libro ang Code of Canon Law, but dili ni libro nga Code of Canon Law. Gikutlo lang Unsa nambera naman na nakabutan? Gikutlo sa Canon, nay number na, unsa number sa Canon? Sige, sige. Matod pa diri sa Code of Canon, diri sa libro nga pahina 109, ako masahon na. Our present Our present Code of Canon Law provides automatic excommunication for only 7 serious offense in the church: desecration of the Blessed Sacrament, doing physical violence to the popes, absolving an accomplice in sin, a bishop consecrating another bishop without mandate from the pope, direct violation of the seal of confession, dayon procuring a successful abortion and rejection of the church through apostasy, heresy, and schism. So naay 7, naay 7 ka mga gitawag na to og serious offense nga mahimong excommunication o mahimo kang itiwalag sa simbahang Romano Katoliko. Magsugod ko aning gitawag rejection of the church kanang pag-apostasya. Pangutana, kay diha sa simbahan ninyo na amang gid may doktrina pagtulunan. Mabitaw nang akong pangutana daan kay usa sa doktrina sa Roman Catholic kini mang Domingo, kini mang larawag rebulto. So aron makunik mo kang Kristo, wait lang. Aron makunik kang Kristo ninyo, nag-ingon ba si Kristo nga magluhod mo larawag rebulto aron dili mo maputol kang Kristo? Sumala sa iyong libro. Putol-putol man sir, putol-putol imong tingog sir, dili ka madungog sir. Hello. Mayong mayapon. Ipakita sa libro sir, ipakita sa libro. Aro libro. Pakita na ko libro. Unsay number ana sa Canon Law kay nato Canon Law diri o. Okay. Na diri sa Canons 9 sa Canons 97 dayon 1323 1324 gi-mention gikutlo kini nga mga number na 97 dayon 1323 1324 nga dunay 7 ka seryosong offense nga mahimo kang automatic excommunication basta makalapas ka ng 7 ka mga seryoso. Now, usa diha kanamang pag-reject sa simbahan, ilabi na kung musulod na sa apostasya. Muna na utan ako nimo. Aron makunik mo kang Kristo. I hope nga wala na putol ni. Aron makunik mo kang Kristo. Mingon ba si Kristo nga Romang Katolik ang simbahan magbantay Domingo, pahulay? Mingon ba si Kristo nga magluhod mo larawag rebulto? Kay usama na ako. Kadali lang sira. Ako nang klarohon. Ang atong gisgutan din dili wala ta magisgot din doktrina, charge and the doctrine. Ang gitris up nato diri karon, charge and founder kung asa ni nag-ugat. Kung ma-prove man gud nato nga ka Kristo ni, bisan pag ang kanang doktrina simbahan ug was Biblia, iyaha gyapon ang Ginoo kay si Kristo naman daan nagtukod ang simbahan na. So charge and founder ta. Dili tas magtutukod daan. Before ta muhikap ang doktrina kay doktrina may problema na. Kung moingon tag dani gikan sa Ginoo ning inyong simbahan kay Domingo ipapahulay. Unya agsa dito sa ulo. Igaw ning imong sa Sabat ug kinibadog Domingo. Now kung mao ning trabaho kadi mi tinuod nga simbahan nga iyas Ginoo kay Domingo among igpapahulay. Hinganli ko no kinsay founder sa Katoliko ug dili si Kristo din kanus ana gitukod. Di ba? Anar ka sayon pero dapat mo hisgot ka nang naamaskuan sa badong ning inyo. Wa mo ta maghisgot ini about church and the doctrine. We are talking your church and the founder and the origin itself sa simbahan. Bueno, Jen, ako lang gikutlo ang libro ninyo nga dunay 7 ka seryosong mahimo kang automatic
excommunication. Kato pa, tiwalag ka, putol ka. Bitaw na nga si Martin Luther giputol ninyo. So muna nga akong gikutlo ang usa sa mga pito ka mga seryosong offense sa usa ka individual ug kun mulapas ani unang automatic excommunication kanya kausa niini kini mang rejection of the church through apostasy, heresy, and schism. Hinungdan to prove nga wala mo maputol kang Kristo, matupan nimo kon ang doktrina kini niya nga dili kang gikan ni Kristo, ang kuno ni Kristo lang gyapon. Sige, ako na lakagon ha. Moyon ka ba sa 2 Juan 1:9? 2 Juan 1:9. Kay matol pa nimo bisa ba doktrina dili gikan ni Kristo, unya ang kuno lang gyapon ni Kristo nga siya ang nga siya tag-iya ng simbahan, bisan pag ang simbahan ang doktrina gikan dili lagi ka ni Kristo, pangutana 2 Juan 1:9. Muuyon ka ba sa basa diha nga mingon bisan kinsa katong magauna unya wala magpabilin sa doktrina ni Kristo, wala siya'y Dios. Muuyon ka ba ana o isakto to imuhang giingon ganina nga bisan kung akong pagbangka sa doktrina basahon na ko ang kuno gyapon ni Kristo asa may isakto ana ni Kristo sa Biblia o kanang mo ang atubag. Akong sa basahon 2 Juan 1:9. Ingon man, ang Dios wala diha sa tao nga dili mosunod sa pagtulon-an ni Kristo, kundi magdugang Hinuon niini. Apan ang amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Di man siya sa man si Kristo nabanhaw Sabado kay magsunod-sunod mig Sabado. Dili oy. That's why kung ano tan-aw ng mga exegesis sa Biblia, dili ning exegesis ha. In the first century, ang mga Kristiyano nag-usab na sa Sabado ngadto sa Domingo. Gilisan nila ang balaang Sabado ngadto sa Domingo kay kining Domingo mao ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Ug adlaw sa tingsimba na San Mateo 28:9, San Juan 20:19 man siguro na. Correct me if I'm wrong. Plus na pa sa buhat 27. So kung moingon kag nakakonekta ba ni Kristo 100% gikan sa Pilipinas, mag-atras ta. O ano na lang gikan sa Jerusalem. Kaniingon man ang Biblia. Tanawon nako ha. Niingon ang Biblia dire, basahon nato ning buhat. Buhat kining tawag ganing ang San Lucas. Unsa may giingon ni Kristo diha sa San Lucas, instruction mismo ni Kristo ni ha. 24:47. Nga sa iyang ngalan, ang mensahe may tungod sa pagginulsol ug pagpasaylos sa mga sala. Wagali mo sakramentos kumpisal, kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Naabot sa Antioquia ang Kristiyanismo, nga diin dunay mga obispo di hangtod karon naa pa. Gikan sa Antioquia padulong sa Roma. Roma to Espanya to Pilipinas. Kamo, gikan sa Amerika padulong Pilipinas, patras tas Pilipinas, Amerika, balik ta sa Jerusalem. Niungot naman ka. Wa naman ka kahibaw kinsa tao gadala sa Jerusalem, gikan sa Jerusalem padulong Amerika. Iwagin mo di ka di mo makakoneksyon. Di ba mo bitaw ni si Constantino, iyang gibalhin ang iyang gideklarar sa iyahang nasod ang legal nga Sunday nga naman illegal man ang Sunday sa una panahon nila kay illegal man Kristiyano kay kadtong mga Kristiyanismo diin si Constantino Pirto, sumaw sa badista ni anong lamang si Constantino sa mando sa kadagkuan sa simbahan, pangulo sa simbahan. Kanya kanang simbahan na nga diin si Constantino na-convert, nakigbisog na aron makonverter ang mga pagano ngadto sa Kristiyanismo. Dili ang 70 Adventist Angel mo nagpaagas diha dugo. That is why niingon ang gipadayag 7:9, correct me if I'm wrong, sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Ato sa ukayon para makahibaw ka. O diara ha. Ano magklaruhay tandaan ba? History ang atong basihan dong. Dili tong giingon nimo nabadsat man kasi mong history. O 17 sa isa sa revelasyon. Iop sang mic nimo kay hindi ta magsapaw-sapaw. Ang akong nakita nga ang babae na hubog sa dugo sa mga santos ug sa dugo sa mga martir ni Hesus. Kaning bayang gisgutan
din mo maning Roma. Nahubog mo nang bisag tan-awan nimo ang realidad. Daghan kay mga santos diyan na sa Roma nga nagpakamatay. Si tawag ganing niya ang Longinos, itong kadughang sa bangkaw ni Kristo, sa kilid ni Kristo. Roman soldiers man to. Nahimong mong nagwalis, nagkalaing nasod, gipatay na lang. Tungod anang natiktikan siya nga nituon na siyang Kristo. Muna na santos sa Katoliko. Si Saint Valentine, nag-iihaw, gipot na gulo. Usama na ka Roman citizen. Nahimong pari, ug nahimong Katoliko. Gipatay. Kay paganismo sa unang Roma, San Pablo bitaw, gipot na gulo. Pari man na. Roman Catholic priest man na San Pablo, kay Roma 15-16, pare siya. Unya diha sa buhat 22, siya Roman citizen. Kay kamo, wala, tuyo ka mo sa Amerika, di ba kabot si Jerusalem man disgrasya gimo. Sige, live buta na. Okay, sunod pangutana. Doswan 1:9. Pangutana nako, Brother Gapo Eugene. Doon na ba'y gisulti diha ni Kristo nga magbantay mog Domingo, ingon nga pahulay, magbuhat mog larawan nga rebolto? Doon na ba'y mabasa sa doktrina ni Kristo o si Kristo mismo na abay mabasa ana or wala? Kanang gikan ni Kristo, kami ingon man ka nga nag-ugat ang Kristiyanos diha kang Kristo. So Inani ba? magbase ko kang Kristo, doon na or Ani wala? sira? Tubagang pangutana. Saysayan ka na ko ha. Kung kana muungot ka nga bersikulo diha, toy-toy kitag uto. Kung muungot ka nga bersikulo ha, isa lang. Or i-obsay mong mic, mura backfire ta ni. Kung muungot ta diha, badsat ang tungoda daan nagmaura ni atong pagsabot. Na pag-ingon nga pagtulunan ni Kristo, ingon ka pagtulunan bang Kristo nang magbantay Domingo? Kanaman na man siya. That's why ang mga ng Kristiyano, ibig ng mga apostoles, nag-usab na niya na, tanawa ng kanang nasa unang Korinto, correct me if I'm wrong, size 2 man siguro na. Dia kanang in every first day, first week, first day of the week, nagtigom ang mga apostoles mo man na. Kung imong basahon ang Biblia ni Jimmy Swaggart, kay giusab nila. Akong tanawon tong kopya diri sa Biblia ni Jimmy Swaggart, managinot sa tagkadali. Managinot sa tagkadali aning kuan kay para matin-awan ka ng imo. Unya kana ra bagingon nimo nga kanang Kristiyano sir, nagbuhat maglarawan mismo si San Pablo Galatia 3:1. Gawara-wara sa picture placard nga ay picture ni Kristo ikaduha. Si Kristo mismo nagpinsig picture sa iyang amahan. So saan man nila to karon? Kana kaning tanawon sa kadali lang kaning Biblia ni Jimmy Swaggart. Ako sa pagitaon kung kopya dere. Ay maning klarohon gyud nato ni tinuod. Lisod man kani sigir tagtabi ani social media nya wa tayo pang basihan. Mahulog ratas giingon nimo gistorya nya gipaninglan kanako jamo. May pa ko kay nakapakita nga istorya dito sa Amerika nga ang nakapakrisano sa Amerika mo ning Katoliko. Ay di nahilaw na inoong kaning trabaho Asa tanawon to naadiri ang tawag aning kopya sa libro ni tawag aning Jimmy Swaggart, kadali lang. Kani previous doon ako'y kopya anak diri ni Jimmy Swaggart. Dara tanawon na to 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Upon the first day of the week, Sunday, which replaced the Jewish Sabbath of Saturday, let every one of you no exemption live by home in store as God has prospered him. Give in the work of the Lord's on this day that there be no gathering when I come. Refers to the system giving. Tanawara, replace the Sabbath Saturday to Sunday. O tanawara, huwag mo na ito na ginuto na, Biblia mo na. Now, kaning arawan, sayop na. Pag may ingon nga, wa malagi gasugos Kristo aning Dos Juan, 1:9. Pila man di kabuk Biblia imong, pila man di kabuk bersikulos Biblia, kanara? Kay para di harta mo ngot di dari sa nawana. O imong ginuto ng giingon ni San Pablo sa Biblia, kaniyo, Living Bible, tanawon na ko niya, umbot lang, nagkatuwa
man ba mo ani? Kaya akong gitan-aw ng inyong tawagan ng simbahan ninyo. Mura mag-stage nga gipambutangag kurtina asam ni sa Biblia ning nay kurtina simbahan. Ani ingon man diri San Pablo sa ug aton igran kung si San Pablo gasat ani. Kaysa uban ani nga mga translation anon Hebrew 13:10. Have an altar. Namoy altar? Oh. The cross where Christ was crucified. Pangita mong simbahan kanay altar nga diin ang larawan ni Kristo nagka-crucified dito. Wala katoliko pasado ana. Di moingon mong larawan dili ko ano so. Muna nga kung trisapo na to, the founder of the Catholic Church is Christ himself. Muna bisan pagbayaran ko nimo gisa ka milyon kada oras, mag 70 Adventist ko. Never ko mohawa diri sa Katoliko sa mga number 1 because of the Holy Eucharist. Nga mo nang tinuod nga lawas ni Kristo ang among gikaon. Nga mo naghatag kinabuhi. Ikaduha, naa diri si Kristo kasi mismo ang founder ana. Oh, yaan mo ni simbahan tungod lang anang imo. Sus Ginoo ko. Dabi tayo inyong mga sakop diri kung babae. Nagpost siya. Sa mudawat ra ko unsa inyong ikaistorya nako kay kuan kana ko nung gitawag nagpa kuan sa ba evaluate sa self wingnan nako as in sobra pero imong pag na real talk siya message ako siya sorry kaya sa nga na wingnan ako sa pagkatoliko na wingnan ako sa unsa ba day naas katoliko ana siya you want to know sa yes because of the Holy Eucharist and Jesus Christ yun din siya. Diba sa inyo literal man na kayo di na literal sa una lang gakaon na tagwa hangin ani gipangutana bitaw kanako before natong chat nga nakakaon na ba kaslawas ni Kristo kamusta ni kanusa na hitabo kapila ingon ka nga karon pa ko ka-encounter ng pangutana nimo kuya nawara so naamoy mga wala na himo nga naa sa simbahan saan man sa pagmoingon ka brad nga ang Biblia among gisunod ang Biblia gisuhid na mo Genesis to Revelation. Wala may problema na, yun yung nagisunod. Ang pangutanag, iyahabang mo sa Ginoo. Dili, nga naman. Ya, palang galida sa Amerika, naputol na mo, usawan naman Sige. Laing pangutana. Okay, sa pangutana mo atong puntos pangutana dili ko mo tanog ng muhang daghan nga mga paliko-likoy nga tubag. Mga bahin sa mga pang mais babay o sa padiha wa ko'y labot ana di na mo ipunto na ko sa pangutana. Gimension man nimo si Jimmy Swaggart. Na ako Biblia diri ni Jimmy Swaggart, the Expositor Study Bible nas kung kamot ang libro. Imo man ang giuyunan kayo man ang gibasa kanang imong gisgotan bahin sa Sunday o Domingo. Pwede ba nimo basahon ang pinadayag 17 versikulo 6? Kanang Bible ni Jimmy Swaggart pinadayag o Revelation 17 verse 6. Kadala lang brad. Ibalo ka ba diha? Brad. Sige. Hello. Brad, ani lang nakoy mag-live ko ron brad kay sa kadala lang ha. Likay man. Mag-live ko now. Nakoy interviewon ron nga usa ka madre gikan sa Italy brad. Last na lang nako ning pangutana nimo brad, balikan ti ka unya brad. Kanang imong pangutana. Sige. Kadala nga. Unsa mang bersyon nga Biblia brad gidala diri sa Pilipinas? Kinsay gadala? Kadala lang last. Uy, ako pinangutanan nimo kining kang Jimmy Swaggart nga imong No. ganina pinadayag 17 size. Wala ko basahon. Pinadayag 17 lang ako ana Jimmy Swaggart. Kinsa may Brad. naglutos sa mga balaan? Dili ba sumala sa Biblia ni Jimmy Swaggart ang Katoliko mo ay nagpatay sa mga santos diha? Basahan na Palihog ko nung basa. Palihog kong basa. Ang Jimmy Swaggart. Palihog kong basa. Palihog. Tubagan na. Tubagan na. Revelation Basta wala ko yung libro ni Jimmy Swaggart. Wala na daay ka pero ganina nagpasabasa ka ganina. Kwanto, screenshot ako, screenshot lang to, screenshot. Sige. Sige. Dilangan ako pugso na na. Kaya wala man ka pero nagpasabasa ka ganina. Disa, basahan lang. Sige ako masahon na. Revelation 17 verse 6, di man ka mabasa. Pero ikaw ganina nagbasa ka. Sige. Revelation
Revelation 17, verse 6. And I saw the woman drunken with the blood of the saints. Refers to these empires and their false religions which persecuted Israel during Old Testament times, actually up to the time of Christ, and with the blood of the martyrs of Jesus. Points to the millions in the church age who give their lives for the cause of Christ. The Roman Empire began these persecutions of Christians and was followed by the Catholic Church. And when I saw her, I wondered with a great admiration. John is amazed at seeing all of this. Nabasa man ako diri nga gawa sa Roman Empire naglutos sa mga Kristiyanos, sa mga santos. Mo niya kung giingon nimo. Mo niya kung kadali lang ha. Ang naglutos. Kadali lang. Sa Revelation 17 verse 6, kang Jimmy Swaggart nga Dominguez Mao niya kung giingon nimo kung mabasa ka uban ni sa din comprehension. Gingon bitaw na followed by the Catholic Church. Kaya naman, ang Katoliko nga simbahan usa nas gilutos sa mga Roman Empire. Paste lang buguas o to. Pero, 17 verse 6, Buhat ako kay nato interview nga sa Kamadre. Balikan ti kana. ang Roman Balikan ti kana. Empire Buhat sa ko kadali lang. nagsugod sa pagpangluto